So may buntag na tong tanan dira mga bayot. So akong ugangan sayo kayo murag adlawon pa siguro ng labas. So karon adlaw day adlaw nga lunes. Then giatan ko sa akong banan dinhi og pagkaon sulod sa kwarto mga bayot tigabantay ko sa akong anak. Shawarma ni siya na ay potato, karne at sal dayon hagunoy man siguro ni ambot unsa pa gipang paslak din hang uban sa ilalaw mga bayot basta kay makakaon ni siya lami ni siyang kalanuna. Wala ko kaluto og sudan kay ang sudan nga akong lutoon perting gahia sa katubog na mga bayot kay gaayos gud siya mapay pagmata sa akong anak 4 na sa hapon natulog ni siya og alas 7 sa buntag. So mao man ginayanting katulog so pasagdaan na lang nako kung sa oras siya matulog o sa oras siya mamata. Gawas mig kadyot mga bayot kay akong gipahanginan akong anak din pag uli na mo nagdula din siya na iyang dulaan nga pinalit sa iyang amahan mga bayot. So mo na iyang mga dulaan karon mo nang naayong budigan na iyang kwarto nga iyang dulaanan kay halang daghanak ayog pagkadulaan onya di pa gyud modulang uban muran na siya og kanang sumhan ba ganahan na siya og TV pero og TV ni siya mga bayot di gini siya sumhan sa pag sang adlaw na siya nilantaw. Dayon mga bayot magluto ta dinhi og pani hapon mga bayot kay kamirang duha sa akong ugangan karon kay ang duha namo kakagupa na agi atinan nga birthday wa mi nang huban oy kay tugnaw kaayo. Dayon mao ra ni ako ang himuon karon guys das ra ko dirig pan nga ikabunal taas kaayo dayso na lang din magkuha ta dirig duha ka buk itlog mga bayot kay mo na atong itaplak sa atong pan o atong hampos atong pan din ato na siyang bukon mga bayot. Ganahan po kayo kung anak ani mo kaon kay akong iluto ani butter man good so ako ra na siyang butangan og asin din ha kay aron malami-lami then ato ang mix kaya ron ma-mix na dirang puti o yellow mga bayot din ibutan ko nato ng butter din sa kalha then ato ang giling-giling o ituyok-tuyok dayon ato na ni itusnob niya to ang pan din hinga atong ini-slice ibali-bali then man mo anan niya og ma-absorb ma ang itlog sa pan ato na siyang ibutang sa ato ang mahiwagang kalha mga bayot. Atong pag-abot na ko aning kalha dili pa kay naingon og gamit kaayo ba kay kanang dili man gud kay mo gamit akong ugangan karon nga naabot na ko din kanon na akong gamiton ay mo nang nagamit na jud kaayo siya lantawon or tanang bali-balihon og binagsa mga bayot kay aron ma-equal na iyang pagkaluto then gibutangan ako gamay butter kay butter bitaw murag hinsuhop sa pan ba mapagod unya lain pud kanon og ang pikas side na ay butter ang pikas side walay butter so i-equal nato na siya mga bayot. So luto na ni ako ang recipe karon ato na ibutang din ha sa frozen nga platos ako ang bahandi mga bayot. So mo na namong ipanihapon karon kauban sa akong ugangan then kinahanglan po na siya partnera nato ani atong uho nga pinalit sa ako ang brother-in-law atong isang adlaw. Unya kasang agi ra man kundi sila og mukaon sila sa ilang mga sudan so gamay ra akong buhaton kay ako ra man og ako ang ugangan mo'y mukaon so bahala pusing pa dira ta babe. So mao ni ang ila ang uhong dire og gitawag ni nila dinhi og mushroom mga bayot. So ato nang hugasan para mawa ang mga germs din og naamang galing din magbutang ta. Idibol sa atong kalha mga bayot din ilunod nato ng onion din atong ilunod ang ato ang mahiwagang mushroom mga bayot. Onion ra akong gilamas kay di na sila ganahan mo lamas og ahos din asin na akong gibutang din ha. So akong anak mga bayot energetic paghapon kaayo bisag alas 4 na sa kadlawon dire mga bayot full charge paghapon ang iyang mata mga bayot. Dayon matulog mi ani karon murag 3 hours pa siguro gikan sa amuang pagyaw-yaw karong adlaw na pa na siya matulog mga bayot. Akong ugangan og akong brother-in-law na natulog na sa pikas kwarto pero di man nila madungog ng tingog ni Karen kay kanang ang ila ang pader diri ba ila ding bitaw perting bagaa kay inig maglinog lagi kay og maglinog din higyod holpa tanan daghan sa kay mga matay kay ang kaning amuang building nga amuang gi puy-an karon upat ni siya 4th floor ni tama nay ubang building din sa amo atubangan hantod 9 floor pero kanang hadlok ay ni siya og maglinog kay dala kanang mga building nga maingon gyud lagi na siya kahoy o tamubuan nga gipuhag kay pertig yung taas ng mga building diring mga balay nila diri morning dili gyud unsa ni makighinabi akong anak kay na busy siya ni ang movie lagi nilantaw dayon hala syagit hala kanta yaw then pagtan-on ako unsa yang yaw di pud siya motubag siya ra gyud nakasabot na iyang gipagistorya mga bayot ay pasagdaan na lang nako. So mao ra to mga bayot ang update nako dinhi sa akong kinabuhi nga nagpuyo dinhi sa laing planeta mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa ako ang mga videos and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye! So ug man na pud ko magwara-wara magyaw-yaw sa ako ang kahimtang dinhi sa laing planeta mga bayot.